Maing unto niyong tanan. Diyan na sa ko diri magatubang sad kay naka-relax naman ko. So guys, sa katong nag-message na ko nga ningon nga pwede ra ba ko no national ID ang gamiton kung mag-set up ka sa imong star. So sa ako kay 10 ID jud akong gigamit. So kay PayPal man ang akong gigamit nga account nya. Muna guys, kung mag-set up mo, dapat mo lukat sa mo og 10 ID kuha mo na namaron sa online. Pwede naman ka mag-online ka og kuha kay mao man sa na ako online ra ko ni kuha ni set up ko. So dire lang na ako gikuan sa akong video, gi-share kung makita ninyo akong video ma'am. So need jud ka og 10 ID, dili pwede national ID. So more tog siya guys. Salamat sa paghuman og tan-aw sa akong video.